Hello guys, madungad lang tang tanan. Sa karong adlaw guys, gikan ko ning atin sa meeting dito sa among Poro 4. Kay na may silot og din ka meeting sa ugma ko ng voluntaryo. Hindi ganina di ay sugod ko sa dito salon 350 ang adlaw plus 50 allowance balik 400. Training pa 1 week. Iniha pa ko nagsugod. Siliksito ang gihatod sa ila gahapon kay gusto mo pa dyan to ang gihatod. Milo ko na rin nilabahan gahapon. Naka-experience naman po ko sa unang kuwan ng trabaho salon. Nagtus hagna gitudluan po ko mo nang di na kumadlag ko ng trabaho. Kuan naman ang mga sanina balik-balik ng pangsuot kay kumang ko'y agang mga sanina tamas Carmen naman dato daghaghang mga pag-o. Ningaw raman ka atong liksi. Huwag na apo dari mapabudagpud. Ano? Ngawon ko. Ito, maning kamot kayo na may utang. Pait ka, Jo. Pamilin dyan eh. Liksi ni. Ang pait na kinabuhi, awi. Kanisa ni naaman na gisuho na diskresya na napay dugo din na makuha. Hila. Tapoy na ko sa kinabuhi. Kamus ako ba ko ng antos? Nabayaran na ang mga utang. Hindi na ko lados ang anak. Ang utang sa Carmen, 6,000. Nang kamot ko makasud ng trabaho kay ang buwan na ang data-datahan. Kinapaitan dito. Kapoy na lami na kaloy kamatay oy. Lami na kaloy ihikag. Ako vlog hapon kay kuan guys tukos nakatid pong liksi. Ano po ko gana mag-vlog kanunay. Di man kada buwan makasuldo. Wag mayra po views basta. Ang problema nawadaan po ko gana. Nawadaan ako ganas. Wala kay kasad ko salon.
ug unta magdugay na ko diha. Alam, di na magkuan ko ang trabaho. Taha man pod kay deura. Kapulo po. Sobra na ko nalungong kasi. Wa nang galitarang mga sanina. Pajama. Mga gisi na. Sanina, gagmay na kay tambok-tambok kami siya. Gusto masulbar ng utang tanan na lang siya na padang mapalitan sa mga gusto samot na kuan eskwelahan sa dapit itakad. Oh, Ginoo, ano sa apa ba ko na paboran din sa kalisod. Na lagi ni gaba na lagi ko no. Di gabang ko mga paglaom, pag-asa. Na anta. Impas na lang mga utang na aron magmalinawon na. Aron din na si konsumisyon ng anak. Kaya ba ako mingawon sila lang, mingawon ko kumisa. Walau magtanaw kay mga tarang mga sanina, mga gising pajama, sanina piot na. Masakitan ko magtanaw, bahala ako makagigilay, di naman ang anak. Nanguning kamot ko makabayad ko sa utang. Kapoy na ko siguro na anak. Kapoy na ka aja. Hipos ko sa mga sanila. Ngita ko mga makasusuo pa. Na ako gibati pero laban gyapon, ngita gyapon trabaho. Bahala ng Ginoo. Taya-taya ko sa loto ba yung basig nahimasin po ko makadaag ijawat with wa man puros man pusoy puros man way daag mado na naman tag 5 pesos makadaag o 20,000 luwas na sa kautangan wa man pusoy man. Balag ang utang na sa Carmen mampul na bayad 6,000. Wala ko na naon. Kapoy na.